Ari kita sa aton mga langgam kay aton sila tanawon. Magtusik-tusik. Hala, lugi kuluran lagi oh. Gagmay. Mo di limangan oh mo he oh. Ang mami yung kalindot sang kuan. Piso. Lucia mama. Ngiti pa. Naman na kayo ni sila. Busog kayo mamiso. Mabusog lagi ni. Do kanig pisig-pisig ilap. Nga sa ton mga wandere, mga mami, mga baboy. Mali tubig din pa. Kasi tubig. Ay, mga kahayupan. Aton kubungan aton baboy. Kapitan ni Malichon. Basta na siguro na ay kada mo sinaw kay tubong di maubos. Sa mga manok dito. Ito, yung sana sila dito. Kurok, tik. Kurok, tik. Kurok, tik. Dito pa ka mga manok. Kurok, tik. Magutom ng mga hayop. Ito ako'y feed sa shoot eh. Baho man.
dili na lang ko ito mga mami ang atong video. Salamat sa pagtanaw. Bye.